And we posed the question, nabibili ba ang ating pagka-Pilipino? Unfortunately, in the same hearing, we determined that the answer is yes, nabibili po. Kini ang nakita sa hearing sa Senate Committee on National Defense and Security nga gipangunahan ni Senador Pia Cayetano kagahapon Agosto 5. Sa nahisgutang hearing, nabutyag nga nadugangan ang gidaghanon sa mga peke nga mga birth certificates nga narehistro dito sa lungsod sa Santa Cruz, Davao del Sur ug misaka na kini sa 1,501 gikan sa orihinal nga taho nga 102 ka kaso. Gisaysay ni Attorney Rionel Cabardo, ang legal officer sa Santa Cruz, Davao del Sur. During that, dalawang birth certificates lang po yung concerned. So we conducted initial investigation and we found out na a certain job order employee po yung nag-facilitate. So as early as January 2024, hindi na namin renew yung contract ng JO po. After realizing that this involves massive and voluminous records, I asked Mayor to issue an executive order para mag-create ng ad hoc committee. Sa ngayon, we have found out 1,501 colbies na irregularly issued. Apan ang makadisturbo nga detalye gisaysay ni Mayor Jose Nelson Sala sa Senado. Ganito kasi yan, Madam Senator. Nung nakita ko sa TV na mayroong nahuli na Chinese national, tapos may Santa Cruz, ang ginawa ko, nag-issue agad ko ng order. Nag-create ako ng task force, technical working group na imbestigahan ko hanggang from 2020 to 2016. Meron naman nahuli bago na yung birth certificate na is 2013. Tapos Pilipino yung pangalan, pero Chinese, pure Chinese yung bata. Kumuha ng pasaporte doon sa Region 11. So nahuli ang DFA, tinawagan yung NBI. So nakita dyan yung 54 na wala talagang pati yung isipin mo, titingnan mo yung ako kasi nag-head sa panel lang imbestiga. Yung titingnan mo ang hilot kahit saan na barangay doon ipinanganak, isang pangalan ng hilot. Isang pangalan. Titingnan ko yung penmanship, yung nagpirma lahat sa papers, isang tao lang. Tingnan ko rin pinuntahan ko rin sa research office kung mayroon bang resibo. Kung nagbigay ba sila na ma-issuehan ng resibo, kung mayroon ba mga resibo, yung mga corps na yan, is wala din. Nasuspenso na ang kani LCR officer sa Santa Cruz, Davao del Sur sa dagan sa imbestigasyon. Kakuntsaba sa mga empleyado, ang abogado ug ang pipila ka empleyado sa Philippine Statistics Authority. Ang problema dyan, ma'am, pati yung hilot ghost. Hindi nyo mahanap. Ayun. Okay, ghost din Ghost si yung hilot, Hilot. kasi pinanganak dito sa Nawayan. Yung highway yan, yung pinanak sa bundok, yun din yung hilot, parehang araw. Parehong araw. Well, may chopper siguro si Hilot, ano? Para nakarating siya doon. Yun yung dyan, kasi isang tao lang isang tao lang nagtrabaho. Kining tanan nahitabo sa Santa Cruz, Davao del Sur. Sa dihang gipangutana ni Senador Sherwin Gatchalian, ngano sa Santa Cruz nahitabo ang mga questionabling birth certificate. Tanong ko to anyone, to Mayor Tata or to Attorney Roynel, bakit sa Santa Cruz nangyari to? Bakit sa Santa Cruz? Ang duda ko dyan, Senator, yung head namin sa PSA, may magkamag-anak na nag-work din sa PSA sa region. Tapos mayroon din isa niyang anak niya mismo, trabaho sa isang law firm. Kasi may mga record doon sila pinag-subscribe yung Tapos mayroon din silang na may travel agency. Gisaysay ni Mayor Sala nga dunay kalambigitan ng LCR, PSA ug usa ka law firm sa mga questionabling transaksyon nga gikalambigitan sa mga Chinese nationals.
Matud pa ni Senator Cayetano nga ang proceedings ni atong milabayng hearing nagpamatuod nga ang citizenship kung ang pagka-Pilipino dinhi sa Pilipinas pwede nang ibaligya kung for sale. Gikatahusab sa Senado nga ang mga Chinese nationals ni palit og Filipino citizenship sa balor nga 300,000 pesos. Nadiskubrehan nga ang mga langyaw naghupot og Philippine passports nga giisyu sa Department of Foreign Affairs human nagsali ang DFA sa konfirmadong birth certificates nga gi-verify o giilas sa DFA sa mga security checks ug nakita nila nga balido ang mga dokumento. Authentic kung tinuod ang mga dokumento apan dili sakto ang mga entry sa mga birth certificate sama na lang sa nitabo kang Bamban Mayor Alice Guo. Atol sa hearing sa Senate Committee niadtong Lunes, misaysay si Jonathan Baliti, ang Assistant Regional Director sa National Bureau of Investigation 11 nga duna sila nailhan nga mga fixer ug base sa ilang investigasyon ang mga Chinese national nakigkonsaba sa public officials ug pribadong mga individual. Sakit man paminawon apan migawas nga kwarta ang ugat ni ining tanan. Ug nahitabo nga ang pagka-Filipino nahimo nang for sale kun baligya. Kwarta bugti sa papeles nga mamahimong Pilipino ang usa ka langyaw. Kining tanan wala lang nahitabo didto sa Santa Cruz, Davao del Sur. Apan didto usab sa pipila ka lugar sa Luzon ug sa Visayas. Ug ang kontrobersiya nahatagan og legal nga pangalan ug nawong sa pagkatawo ni Mayor Alice Guo. Kay naungkat na kining tanan nang hinaut ang mga Pilipino nga unta sa usa ka sitwasyon nga mamahimong makaapekto sa kahusay, kalinaw ug soberenhiya sa atong nasud nga Pilipinas. Edit Kaduay, Newsline Philippines. Stay safe!